Self-rated poverty. Unsay ipasabot? Self-rated meaning ikaw mismo nag-ingon sa imong kaugalingon nga pobre ko. Ako ang nag-rate sa akong self. Pobre ko, dato ko, hayahay ko, mao ni mo na, no? So, sa Mindanao daw ang pinakadaghan nga nag-ingon nga sila mga pobre. Straight to the point. Kay niabot og 69% kitang mga taga Mindanao. Ambot kong lagi apil makaani kasama. Gisundan sa Visayas na asa 60% niingon nga ang mga taga Visayas mga pobre. Straight to the point. Sa Balance Luzon na asa 38% ug sa Metro Manila na asa 36% nga niingon nga sila mga pobre. Straight to the O point. yan, ini nga ihap mga kasama, no? Nisaka daw ang mga nag-ingon sa Mindanao. Nisaka 8 puntos ang niingon nga ang mga taga Mindanao, mga pobre. Oo, pobre daw ta mga taga Mindanao. Ang lupang pinangako. Oo, so sa nahitabo, no? O yan, niingon pag yun din sa maong survey nga dunay bag-o nga mga gipang survey nga niingon nga sila pobre. Bago lang yun nila ga-identify lang self nga, sa una, medyo arangan ko karon pobre na ko. Pila na sila? 7.8% or 2.2 million mga kasama. Mauna karon ang sitwasyon sa atong nasod. Mauna nga usbon ako ang pangutana kung ikaw ang pasultihon og pangutanon asa nimo ga-identify ang imong kaugalingon. Pobre or kaluoys Ginoo, gracias Ginoo, okay ra man pod. Straight to the point. Pero pobre lagi gihapon, no, mga kasama mauna diha, no. So si SWS actually nagahimo ni siyag survey sumala pa sugod kuno tuig 1983 mga naa na sa 151 ka beses sila nag-survey kalabot ni ining kapobrehon sa atong nasod. Kagutom, kagusla kasama, no. Unya ang pinakakuanday, no, ang sa natala sa SWS sa ilang mga survey, ang pinakataas nga ang panahon nga niingon ang mga Filipino nga mga pobreta was in February 1992 nga niabot og 72% ang niingon nga sila pobre. Yang pinakaubos kasama was in March of 2019 nga 38% lang ang niingon nga pobre sila. Straight to the Wow, point. sana all. Pero karon sa bagong survey 49% mga kasama. So isip tubag ni ining kahimtang sa atong nasod karon. Ning bag-uhay lang ang atong presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kasama sa iyahang State of the Nation address na atong July 28 kasama iyahang giila nga ugi pasigarbo nga improving sumala pa ang ihap mga kasama sa kinibang mga economic markers nato. Buti pa sabot alang sa atong presidente nga doon naman po'y pag-alibyo kahit papaano sa sitwasyon karon. Hinoon, iyahapong giingon nga mag-unsa man kung ang mga katawhang Filipino still nagkagidlay gihapon. Straight to the Mao point. nga iyahang gipanumpa sa kalangitan nga iyahagi daw kuno mga kasamang himuon ang tanan sa nahibili niyang mga katuigang mga lagad ingon nga pangulo sa nasod nga iyahag yung hatagan o kasulbaran ang kahimtang sa katawhang Filipino. Straight to the